Doon nga sa dapit ang garden. Doon. Doon. Mars! Hoy, Mars! Isa ka ng badiyang padung. Uy, Mars, kita ka ni Dudong Chad. Ambot haday ka naguna ako gani ha? Asa ka ning bataan ni nga udto naman wa pa man ming uli. O sige, Mars. Salamat ha. Asa man si Dudong Chad? Ang dako. Hoy, dali ba ninyong pagguna ba eh? Basing sakpang ko'y may meron. Bakit ang panga ba ni mo? Kanina pa mo tunungita na ako. Mga mo nagbululugod. Kanina pa mo ngita to. Hala, hala. Tanawa rin ko ang buslot pa eh. Na. Hi! We are Chad Padayaw Artist. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan i-subscribe and don't forget to drop your comment para sa mga pa-shoutout namin. At sana suportahan nyo ang bago naming video clip. Maraming salamat sa panonood. Uy, Mars, kakita ka ni Dudong. cut. No! Na, ban! Na! Pagkaniduto lagi oh! Na! Lagi! Tanawa pa! Na, basta mali makaon, mali! Wala, basta mali, uy! Wala, natapang lagi ko gudamo. Asa man si Dudong Chad? Uy! Nangita ko niya, wa ko kita. Uy, Mars, kakita ka ni Dudong Chad. Bulil lang. Naunsa. Wala